You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Klingkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. And this is episode 36. Hello! Yes! Hello! Good evening, guys! Good evening sa tanan nga naminaw og nagtanaw. Kay live na pud mi karon sa Facebook. Thank you so much sa among mga followers na sigig tanaw, masking walay pulos ang atong mga panag-uban. Salamat kaayo sa amo ang mga tigpananaw. Og tig paminaw. O tig sound engineer. Oo. Tapos kanang gusto lang nako ba nga kanang usahay po na puti mag-share sa atong podcast. Ay, i-share ni Paliho. I-share daw ni karon daw dayon. Unless maulaw mo nga kanang mao di ay ni ilang ginapamina. Mo di ni ilang kanang guilty pleasure. Guilty pleasure di ay ni so dili nila na i-share kay guilty man. Oh, dili man na nila. Ako kay anak ko guilty pleasure nga maulaw ko pero amino nako karon. Sige daw. Ganahan ko maminaw og barangay love stories. Papadudot. Oo, honestly, ganahan ko ana. Lami na siya paminaw pag nagabiyahe. Ay, mo ba? Wala That's one Pinoy podcast that I'm a fan of. Ako, unsa man akong fan of. Dagan man kag podcast paminaw pero dili man Pinoy. H3. A very controversial podcast that a lot of people hate. So, unsa man, dagan kayo nindok na topic, uy, Eden Blank. Kabalo ko sa imong pasabot. Are you thinking what I'm thinking? Naisip mo ba? Naisip ko? B1? Oo naman, B2. Kaya dumdum pa mo na, B1 o B2? Ay, Bananas in Pajamas, din ang title. Bananas in Pajamas. Down the stairs, bananas, and pajamas, and bam bang, bam Okay. Thank you. Oy, share daw ni karon. Daw, babe? I-share. I-share daw ni karon episode. Sige daw. Kung isog mo, proud kay mo nga, mao niya akong podcast ginapaminaw. Naminaw ko, ali. Share daw, be. I-share daw ni be. Ay, dili mi magsugod. Kung dili. Dili mi magsugod. Dili mi magsugod. Kung dili ni ma-share. Joke. Sige na, sige na. Ay, wala tayo. Nabaya tayo bagong comment, sir, na baguran ako nakitaan. Kisa man na. Wala ko kabalo. Nag-comment man siya atong katong isa na to ka episode. Katong isa na to ka episode ba nakatong kuan? Asa na to? Ambot, asa to na ko. Uy, guys, tama. Di ay nagod mi YouTube channel. Pero same ra gid ang content. Ang among audio podcast, ma-publish dito og among live, gina-upload ako dito kung nakoy time. 36 man yata mong subscribers dito. Iabot dog 50, guys. Hala, congratulations Dili sa ba, 36. Akong challenge sa inyo, iabot og 50 kay ngano maka broadcast ko to. Pag 50 subscribers na kring. Ay, mao ba? Oh, so ay, hala, pag subscribe. Pag subscribe mo kay ngano maka simultaneous live me sa Facebook o YouTube. How? That's the thing that you should find out. You can I think you can check a lot of stream at what platform, then you can check a lot of platforms. Siguro kung tag 100,000 ang ako ang laptop. Mo ba? I think. Okay. Kabalo na ko. Ano naman? Kani ako ang laptop karon. This is 2021. Dapat mo palit ko og 2023 or 2024 laptop. Kung mo palit na lang man kag bag-o, dapat 2025. Hapit na baya. Karon na bayang. Pila na lang kaadlaw. Oo, no. Pala bright ka. Oo, mo magina siya. Tama, no? Sige na guys, magkuan na tabi, maguluhan na ta. Sige. Kaya dagan kitag topic, dapat magsugod na gyud ta. Oo, no. Tura, nakita na yun ako siya sa wakas! Kisa man. Kani, Asa man. Si Wilmar Blank. Hello, Wilmar Blank. Nag-comment man siya katong sa amo ang
episode 33 post. Pero una sa tanan, nag-comment man si Eden Blank pud ato. Ni ana siya. Nakahibaw ko sa inyo next topic for next podcast. Wa na mo gi-follow up pa unsa day mo? Unsa day mo ang ikuan? Di kabalo na siya. Ang iniisip niya ay naiisip ko. Naisip mo ba? Naisip ko, B1? Tama na kay mga restart na pud kantaan ng B1 B2. Dugay kay mo man ng kantaha oy. No nya ingon ni Wilmar Blank. Kay ang kuan lagi ang topic man gud ato kay creepy kay is Google Gemini. Mahadlok ta masentient siya. Kunya mo to ang reply ni Wilmar Blank. Ana siya dili ta mahadlok. Kay ang meaning sa AI kay actually Indian. Going bully. Ay hala sa to akong clap. Wilmar, salamat kasi mong joke na noted na namo na approved. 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 Check! Sa uluhan na ka sa mga... sige. Sige, asa na to? Sige. Guys, mag-headlines na ko. Kung sa Bisaya pa, mag-uluhan ako. Okay. Katulki akong ilong. Go. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. Ben Affleck. Nakigbanding na pod kang Jennifer. Kung kinsa nga Jennifer, atangi. Lindsay Lohan, nagkaedad, nagkabata. Ngano ka ha? Jamie Foxx, girak human kuno ni Didi. Uy! Og! Kapamilya Stars, Maris Bacalog, Anthony Jennings, nadakpan nga, nag-ering-ering. Kani, uuban pa sa Dili ni Advice. Kadungog mo ato ang headline? Kadungog mo sa headline? Dagan kay big headline, guys. Dagan kay tag-istoryahan. Nakadungog mo? Ana si Koy Blank sa comment section. Ano siya, kuyawa sa dahon, uy, mura mag-breathable ang design. Kuya mga terminology karon si Koy Blank. Breathable! Anong design? Ay! Bitaw! Ngano na ay plant nga na bangag-bangag. Aesthetic ng bangag, guys. Di ba the more absorption area, the better? Ngano naman sila bangag? Plastic na, guys. Plastic na. Pero na ako'y nakita ang tinuod nga tanong na naay bangag-bangag. Ngano naman siya bangag? Bitaw no. Ma-extinct siya, ma-endanger siya nga plant. Mo dyan na iyang framework. Mo ba? Mao na siya yung system, yung design. Gamay ra kayo yung absorption area. Mo gay yung ni Koy Blank breathable daw na. Nay bangag-bangag. Ay. Okay, asturyahan na to si Ben Affleck. Kailan mo ni Ben Affleck? Kailan ko? I'm Batman. Si Batman. Si Batman na siya. Pero dagan na mag-Batman ni Agi, pero isa siya sa mga Batman. Every time ni ingnon nato ang word nga Batman. Kailangan nato siya Batman. Ang anak mong dapat na siya pagkaingon. Kano na siya nga Batman? Na Batman na siya dito sa... Na Batman na siya? Ay, nakuha na siya na Batman. Na siya. Na Batman na... na Batman. Na Batman na siya dito sa katong Justice League na live action films katong na si Gal Gadot, si... Ezra Miller katong badlungon nga The Flash kana nga era Amber Heard as kuan og Jason Momoa as Aquaflash Aquaman Aquaflask so sorry Aquaflash si Aquaman og si The Flash mo to siya so si Ben Affleck kay katong time nahimo siyang Batman okay nakaroon ang latest Batman. Kasi kuha naman, Robert Pattinson. Si Robert Pattinson. Okay. Si Edward Cullen. As you know, si Ben Affleck, married na siya kang J-Lo. Bago lang. Si J-Lo nga, kailan mong J-Lo? Sample. Sample! Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. From the Bronx. Mato siya. Mato si J-Lo. Pero, nag-divorce na kuno sila. Or in proceedings. Pila ra kaadlaw sila gikasal? Pila ra man to kaadlaw? Ambot, pila ra kaadlaw. Basta kay kadali ra sila gikasal. Bago ra sila gikasal, nabulag na. Oo.
Di ba? Ex na sila sa una. Oo. Nagkabalikan. Di ani gyud na magsugod ta sa sugod. Ay, sige, magsugot ta sa sugod. Si J-Lo og si Ben Affleck, uyab jud na sila sa unang panahon. Back in the 2000s. Kana music video sa Jenny from the Block. Na si Ben Affleck ana. Engaged na sila. Karon. Na may project na nag-collaborate si Ben Affleck ug Jennifer Garner. Si Elias. Si Elias. Unsa ilahang gi kolaban? Kulaban? O Unsa ilang project together? Ang project nila nakalimot ako. Basta movie ba to or movie man yata to, film jud to, I'm sure. Kuan kanang nagkauban sila didto and then nagka-develop ay. Diay po. Giilog ni Jennifer Garner. Ay, wala ko kabaluan na. Ano wa mga Promise, wala ko kabaluan na. Karon kabalo na mo, wa mo kabalo na no. Hello, amazing. Giilog ni Jennifer Garner. Yes, nailog niya. Wala na dayon ang engagement ni Bennifer, si Ben o si J-Lo. Kaya tungod ni Jennifer Garner. But there's a saying that how you got him is how you will lose him. How did she lose him? J-Lo. So, sila pa, nag-ilog na. Kaya ako ang pagkahibalo, nagbuwag naman sila. Di ani ni, di ba, nagkasal na sila mga anak. Di ba? Karon 9 years after, 9 years na ilang marriage or 8 years or basta daghan na nga years. Nagkagusto na po siguro balik ni si Ben kang J-Lo. J-Lo, dili J-Lo. Lahi tong J-Lo. Lahi to. Si J-Lo. Tapos, nailog na po ni J-Lo og balik si Ben. Sila pa, nga kuan pa ka ng tight pa ilang marriage? I think so. During. Naay mga overlap na naitabo. Diray ba? Oo, basin. Oo, allegedly. Karon, I think, personally, it's my opinion, I think petty revenge lang yun ni J-Lo. Mo na nga, after niya na nakuha si Ben, iyan na pong gilabay o balik. Just to ruin the solid marriage that he had with Jennifer Garner. Si Elias, kung kailan mo ni Jennifer Garner. Or si Jennifer Garner is the actress of 13 going on 30, Elias. Carmen Electra. O karon na siya sa Deadpool. Carmen Electra or Electra? Artista man na si Carmen. Subukan ng Carmen Electra. Uy, basta na siya sa Deadpool para safe. So, Marvel. So, muna siya ang naitabo. Nga karon ang chismis, dili siya chismis, na ay pictures. Tatong recent Thanksgiving sa US, kuan kanang naipaparazzi nakakuwag pictures nila Jennifer Garner o Ben Affleck nga nagbanding na sa Dora. Kana siya. Kamo mga listeners, pangita lang mo sa Google. Nag-usa ni sila nag-feeding program. Nag-serve sila sa isa ka feeding activity. Bragana. Sa downtown Los Angeles. Unya, kauban nila ilang mga anak-anak. So, kuan lang na siya, one-time event lang na. I don't know what's happening, anong nagkuyog na pud sila together. Pero, para masayod mo, si Jennifer Garner, na siya ay, okay, si Ben Affleck, labi ka siyang smile diha, si Ben. Because his pictures are taken, paparazzi, puros mangod picture ni Ben sad. Tapos paparazzi picture, mampudgod to ka na kay photo op, mampudgod ni. Unya, diba? Naman ta naabot ka, Bruce Willis naman ta. Si Bruce Willis naman na. Anyway, basta mo na siya, guys. Katul ka kung ilong sikog na anak ba? Kanang diri mismo. 1 million. Anyway, mula na siya, guys, ang naitabo. Pero, dili pa sabot, nagbalik sila, guys. I think, ikilig lang yun ni si Ben. Pero, naagyo na uyab karon. Smiling face siya. Pero karon naagyo uyab si Jennifer Garner. Si John Miller. Pakita ang uyab ni Jennifer Garner. So, muna ang uyab ni Jennifer Garner karon si John Miller. Natoy picture na nagkuyog nagkasugat si Ben Affleck o si John Miller. Look at her. She's so beautiful. Look at her. Ben Affleck fumbled. So, wag itay mahimo. Diha man jud mo mabalaan nga sayang day
at di ba, napay kanta si Janet Jackson, di ba na? Unsa to? Unsa man yung kanta to? But you don't know what you got till it's... Ay, You don't know what you got till it's gone. Ana siya. Oo, tama ka. So, para sa mga Ben, luoy kay ka. So, sorry for you. Kaya nga no, karon, unsa man tong meme nga ginaingon nila nga, karon pag masad si Ben Affleck, igura daw na siya gitong, Jennifer! Tapos masingkin sa nga Jennifer, pwede mo doon. Kung kinsa nga Jennifer ang mo doon, mo to yung duulan. Kuya, okay siya, guys. Anyway, lami adjud mag-cocktail ron. Oy, unta na maluoy. Nay naluoy diha sa mo, Anyway. Okay. Next na tong uluhan. Lindsay Lohan. Bago lang ni sila nag-married ni Bader Shamas. 2022. Okay. He's a financier. Di naunsa si Lindsay Lohan. Ay, Context. naunsa da si Lindsay Lohan. Di tanawan ninyo iyang karon dayon pangitaan ninyo iyang mga picture sa Google. Gwapa kay siya, guys. Gwapa kay siya. Kanang more ni backwards ang iyang pag-age. She aged backwards. See that? She's so pretty. Oh my God. You know why? Plastic surgery, y'all. No. I think she's just being healthy. No. No It's plastic drugs. surgery, Kring. Ay, I'm ba? sure. Because Sloan talked about it. Okay. And then, there was a video from a certified aesthetic doctor that not confirmed, pero sa ihalang opinion, nga some work has been done. Kana nga picture, grabe, Guys, gwapa kay siya, guys. Sige. Unsa man For ang iyang context, gipapuhat. For context, ipakita po diyang naong sa una. Katong 20s pa siya, 30s na ba siya ron? Kani siguro ang before. Dali. Kani ang mga mugshot niya kay wild child na siya sa una, guys. Oo, wild child badlungon siya nga tao. Kana mga kapila po na nag-rehab, guys. kana mga badlungon na mga successful 20s. Badlungon na mga Disney child stars na nahimong badlungon pagdako. Muna siya typical nga child star. Typical ana. Nya karon, guys, gwapa na kay siya, guys. Look at that face. Let's say Lohan Guys, wapa ka siya. Pero okay raman na. Uy, ayaw mo pagbuot kung magpa-opera. Okay ra na. At least, di ba, she's choosing to be... she's choosing to be beautiful. She's choosing to take care of herself. Tama. Baski pag plastic surgery na, sagdira na ninyo, katuljud ka akong ilong ba? Sa mukha. Tama ka. Anyway, mo to siya, guys. Wapa na kay Sharon kay sa una ba akuan kay ni siya luoy kay ni siya ugnaw. That's her. Very beautiful. Very pretty. Ay, asa iyang blue eyes? Blue eyes ba ni siya? Or mao gina iya tinuod na eyes? I don't know. But, either way. I can't tell you what she's done. Kaya di man ko doktor. Pero obviously, she doesn't have eye bags anymore. Gibutangan nag-fillers diri dapit. And then, sa ilawom sa mata. Something's happened to her jaw, or not the jaw, but the cheekbones. Ang mata, obviously, ning kipot gamay. Dili, kay wide-eyed ba ni bataa. Then karon mo ning teardrop. Kawaii. But she's beautiful. She's beautiful regardless. So, okay na to, guys. Gwapa na siya, no? Mo lang na, update na to sa iya, ha? She's one of the child stars that we grew up watching. Tama. Diba? Ay, para sa mua lang ng case, ha, siguro. Kay millennials. Apparently, guys, among TV sa una na cable. Ay, no? Mo nang makatanaw mig Disney Channel. Mo nang naami background nga nung ganahan mi kang Lindsay Lohan. Tinuod na atong cable sa una. Kaya nga no, makatanaw man ta sa una og Disney channels and MTVs. Wala kay siya memory ba? At dato man gud among lolo sa una. Pagkamatay lang niya kuan na tanan, nasulti na namo na in one of the previous episodes. Rest in peace, our papa. Sa una, may kaya gyud makakable akong lolo. Ay, no, kainomdom na. Pero karon, nakainomdom ko. So, natay cable sa una.
So, katong down na atong family, kay mahinomdom ko nga, mutanaw ko og Finding Nemo, good balik-balik, nga walay TV. Kay memorize naman ako ang image. Paminahon na ako Finding Nemo, walay TV. Sa akong imagination lang. Uy, kalungay po na nini, Grabe. Sige, anyway, Jamie Foxx! What happened? What happened to Jamie Foxx? Uy, si Jamie Foxx ba? Na siya upcoming Netflix special na mo launch karong December 10 sa Netflix. December 11 sa US, more 10 dire. Ba? Basta, sa mga time zone, manggod ba, maglibog ko. Si Jamie Foxx daw, guys, rumored, kay humana naman niya na shoot. Na-shoot na siya. Padulong na ma-publish. Padulong na ma-publish siya Netflix. Pero, di ba, kay nag-shoot man siya og Netflix special, nag-stand-up comedy man siya, live pasabot, audience. na live audience, na nag-leak. Ani nga, na, kabalo ba mo, na-aware man gud ko ani, last year, na hospital na siya, nawala na siya og pila ka bulan. Kay, kanang allegedly stroke. Pero, sa kaning Netflix special nga na nag-leak, na-poison daw siya. Si Jamie Foxx mismo ang nagsulti sa iyang stand-up special. Nga na-poison daw siya by Diddy. Og siya daw ang ni-report sa FBI. Mo dieng na allegedly lang niha, dili ni sure. Pero mo dieng kanang nadakpan na gyud si Diddy na sila warrant dito sa iyang mga properties, and kay si Jamie Foxx day ang nagreklamo kang Diddy. Siya ang sinugdanan sa tanan? Siya ang, dili man siguro, si Cassie man siguro, pero siguro, daghan po ning nabalaan si Jamie. I don't know. Ganun, kailangan man dyan mo i-rack-human si si Jamie Foxx. Hala, no. Pero, unsay tumong, nganong gi-poison siya? Unsay tumong? Ang akong nakita kang Sloan, sa isa ka YouTuber na akong ginatanaw, it's not confirmed, pero naado ni sila feud ni Daddy. Ni Diddy og ni Jamie Foxx because of business deals. Na sila falling out. Pero actually, friends daw sila sa una. Nagka-falling out. And then, maybe he knows too much. I don't know. Lakalain, gudana. Uy, hala, my God. He's mamamatay tao dyan siguro si Diddy, guys. But Jamie Foxx is here to tell the story unless he isn't. Guys, atuan ninyo yung Facebook. Si Jamie Foxx right now, naging siya mga cryptic post dito. Ano siya, this is my second life. Nagastorya na siya about kay God. Ano siya, this is my second life, God. What should I do? What should you do? Ano si God? Siya na to spread joy and laughter. Muna daw rin yung mission sa kinabuhi. Wala, no? Tayo maluoy, no? Yan na mo, I really want. Uy, naku ingon. Ano sabihin? He lived. Pero kuan naman daw na siya, napod, day rumors nga, that's not him, that's a doppelganger. Ay, He has been replaced. Man yun guys, si Avril Lavigne gani. Kuan naman daw na aron, kanang doppelganger naman yun daw na karon, dili man daw na si Avril karon. Pero di mo kumutuan na Mutuwa mo na, nga kana si Avril karon, kay dili si Avril. Dili Basaha ra gud ang isa sa post ni Jamie Foxx. Siya gyapon na, grabe po, gipatay naman ni Jamie boy pagani. Grabe pod. Thank you God for my second chance. Si Jamie Foxx. Sa Facebook post niya, si Jamie Foxx, thank you God for my second chance. Si God, what you gonna do with it? Siya, spread joy, laughter, day. God, bet. Si God daw. Pakuay ko si Teresin. Lain na yung gibati. Di na pa isa. Kalimot lang kung si Kinsa to. Ay, dili na related kay Jamie Foxx. Nakahinumdum lang ko. Na ay nag-post. Ay, wala naman kung kabalo. Na ay nag-post nga siya o picture this person who I forgot Kinsa. Picture nilang duha ni Bam Margera. Si Bam Margera, isa sa mga Jackass Boys. Ana siya, yung caption sa yung picture kay, wish you were still with us, Bam. I miss you, bro. Ana. Nag-reply si Bam Margera, I'm still alive, bro, but I miss you too. Porque tigo ang napatay na.
Kaya naman good sila, patay na po na friend na mali lang siguro siya. Ba't kisa to nag-post? Guys, nag-allergy siguro ko in the middle of the live. Nag-inom na kong tambal. Ay, kabalo ko, tungod sa breathable. Basin, abog siguro, whatever. Sige. Tapos, mura to, uy. Basta kay, atangan na lang nato na ang Netflix special niya, kung tinuod ba to. Nga, gipasangin lang niya si Didi sa iyahang stand-up special sa Netflix. Nga siya ang dahilan nga nun hospital. By poisoning. Poison is a woman's weapon. So you say Diddy is a woman? It could be. It's a possibility that she's a she. Diddy, you're a she. Ginoo ko Lord akong ilong. Anyway, og kanina ato ang pinaka last na topic. Og taas-taas di siya nga topic. Si Kuan. Guys, sorry kay tabangi mi ani nga topic ha, kay dili kay nako ma-follow. Si Maris Racal. Si Maris Racal og Anthony Jennings. Sige, basta ha. Nadakpan nga nagiring-iring. Oo. Kay una sa tanan ay nasabog ang story kay ang sa ako lang naibal ay sige kanina lang uy imbes na sa akong brain kay dire na lang. The scandal involving Maris Racal started when Anthony Jennings' ex-girlfriend, Jamila Villanueva, exposed their alleged affair on social media by sharing screenshots of their private conversations. This led to public backlash of both Maris Racal and Anthony Jennings issuing apologies for their actions. Usay take ninyo ani, i-comment doon ninyo usay take ninyo aning kay kisa mo ay mag-team na di ay tani. Mag-team tani, team Maris or team Jamela or team Anthony. Ako dito ko maluoy kang Jamela. Although wala man ko kasubaybay sa iya ha. So dili kay ko. Uy, wala mo nag-team Rico. Pag team Rico, pud comment. Ay dagan man og team Rico. Oo, i-comment. Hashtag Team Jamela. Hashtag Team Anthony. Hashtag Team Maris. Hashtag Team Rico. Hashtag allergy ko. Hashtag anyway. Guys, mapasko gyud taron ba kay Marudolph Red Nose Reindeer gyud. Luya na niya, oy. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Sige. Team Rico Blank. Hello. Hala, si Kinsam ni. Si Eden Blank. Ay, Team Rico Blank siya. Di, gano? Ngano? Si Jamela. Uyab daw na siya ni, tabangi mi ha, di kayo mi familiar. Nag-research ko kadali, pero habang nag-research ko, nagkaon ko. Pero sa ako ang nahibalan, kaya namasa man ko katong pagbusdak sa mga issue kay nagbasa man ko sa ako ang nahibalan niya kanang wala kayo ko'y nahibalan as outside aning mga nakita nako na what I know, what you know, we know the same thing ana. So if you know something that I don't know, then feel free to share. So kining si Anthony Jennings nag-post siya nga nagbulag na sila ni Jamela November 30. Murag nag-issue siya og statement. Bulag na sila ni Jamela. Kaning Jamela og Anthony dugay na uyab 7 years na daw na sila nga November 30 this year. It's like lang. A week ago. Bago lang. Nag-announce. Ay, so, na may timeline ang Sunstar balita akong gisend. Wala kalami ana. Timeline ba? Kaman, ay. Sige, sorry lang imong na-remember sa timeline. Ay, dili. I-open na lang nako na dere. Sige, open niya. Uy, himala kayo ang TV. What did siya nag-screensaver? Ay, hala, amazing. I'm so proud of you. Or basing nag-play ni. Ay, nag-play gid ay. Kagwang. Yan na ha, wait lang. Kaya naman ko ito'y timeline ng Sunstar balita. Maris Racal has officially broken her silence. Ay, kay nag-release the statement si Maris Racal. But before that, here's the timeline. Dirita sa Sunstar Davao, nanguha o timeline.
Okay. June 28, Jamela Villanueva claimed that Maris Racal asked Anthony Jennings to delete conversations ahead of an endorsement launch with a fast food chain, raising suspicions. June 29, Anthony Jennings confided in Jamela Villanueva. Asa kanina na ako na information, no? June 29, Anthony... Sa screenshots siguro. Sa screenshots? Oh. Confided in Jamela Villanueva, telling her that he loved her but needed to express affection toward Maris Racal kay close lagi daw sila kaayo as part of his method acting for a project they were working on. Method actor? Matuo man ko, na mga aktor na naga-method. Johnny Depp! Naga-meth ba? July 12, Maris Racal publicly confirmed in a press conference that she had broken up with Rico Blanco after 5 years of dating. Halos na sila nagbulag? July 12, 2024. Nadyo di overlap. Nay-overlap. So, mala pa hinuon ni Maris Racal, dugay na daw sila nga na, there's friction. Kanang, bulag na sila, and then, pila ka bulan man siguro before sila nag-announce sa July 12. So pag-announce na bulag sila tong July 12, dugay na kuno sila bulag? Kuno. Di ko mutuoan na. She said that Jennings was not the cause of their split, stating, "It's just me and Rico. Mainly me. I'm the issue." Na-remember na ko nga-interview kay Nashi Banks. Ay, Kuya, taga diri niya nga Banks. Kuan siya kanang si Lord Farquaad. Lord Farquaad. Kailan mo Lord Farquaad, guys? Sa kuan, the Shrek 2. Lord Shrek 1. Shrek Jud. Farquaad. Niya, pagkauman. July 18 to July 19, screenshots surfaced of messages allegedly exchanged between Jennings and Racal. One screenshot read, "That was so hot," while another allegedly contained more explicit language. Kaya na siguro sila gibuhat. Nakita na ko ni sa screenshot ni Jamela Villanueva. So, naghatag siya og context sa "that was hot" na message. Ihadong gi-confront si Anthony, "What does this mean?" Unya na si Anthony, "She pulled me into a girl's bathroom and we made out over there." Okay. That was so hot. Paris Hilton na akuan ba? Paris Hilton. Oo. That was so hot. Ay, bitaw. Ako, lahi po ako naisip kay kanang si Lina nga hero ba sa Dota 2. That was hot. Ano siya? Fire ang iyang powers. So, ang ingon ni Maris, bulag, ginaingnan daw siya ni Anthony nga, bulag na sila ni Jamela, pero sila pa man ni Kuan. Sila pa man. Ang that was so hot, kanus ana, July what? July 18. Katong nag-make out sila sa girls' bathroom July 18. So siguro, mo siguro na kanang. So bago pa sila nagbulag ni Rico, yawa kay ning mga comments na to sa atong audience ba? Si di ba si Eden Team Rico blank. Ana po si Catherine nga blank nga Team Rico puno. Hello, Catherine Blank. Hello. Good evening and welcome to our stream. Tapos ki-speak si Nathaniel Blank. Siya, Team Rico yan. Team Anthony Taberna, Team Anthony Hopkins. Tama na. So anyway, katulagi, nag-make out sila sa CR, July 18, July 19. Dili, ang messages, that was so hot, is July 18, July 19. So, bago pa sila nagbulag. But it is implied nga bagura to nahitabo ang that was so hot na situation. Next, July 18, Jamela reposted a TikTok. July 28. Jamela reposted a TikTok video with the caption, "Me looking at the person I never thought would hurt me so much." Charot! Ay, ana man yun na, basta you're hurting inside. Dramatic man yun kay kag mga post, no? Ana man yun na. Tapos, July 29, another TikTok video reposted by Jamela carried the message, Girl instinct is always finding out everything, suggesting heightened tensions." Ay, hurting yun din si Jamela, no? Hurting siya ani nga time. Pag-announce nga, dili, wala pa na-announce, bulag sila, di ba? November 30 pa man na-announce, nga bulag sila ni Anthony o ni Jamela. But the suspicions are heightened.
pagka July 29, sawa pa sila nagbulag, na di siya mga instinct. Okay, sige. August to September 2024, rumors swirled as Jennings and Racal were seen wearing similar shoes. Ay, ma-hurt ko, ana. Kung ako, ma-hurt ko, ana. Twinning? Twinning. Ay, parehas mong sapatos. Possibly during lock-in taping, Jamela also confronted Jennings on August 15 about allegedly visiting Racal's house. Uy, mo nang muadto na pa dyan og balay. Ay, dili ko, ana. Kung ako si Jamela, ko, ana. September 11 to 2020. September 11 to 22. Jamela continued to post cryptic TikToks and retweets expressing feelings of betrayal and heartbreak with phrases like, time always reveals true colors. So wala pa sila nagbulag ni Anthony kay tense na. Oh, hurting na siya kaayo sa katanang kalibutan. Murag, lain na kayo yung paminaw. September 22. Maris Racal celebrated her 27th birthday. She shared a photo on social media showing Anthony Jennings handing her a plate with a dessert while they were on a plane together. So, kanini buto man daw ni. Nga kanang, hala ka sweet, uy, nag-uban sila sa birthday ni Maris. Oh, anak siguro. Unya, na-hurt kaayo si, murag, na-emphasize sa mga screenshot ni Jamela nga, na ay event good sa birthday. Anyway, I don't remember a lot. October 21, Maris Racal clarified in a press statement that the alleged incidents were coincidental and denied involvement in Jennings' personal matters. Mao ba? Ay, mao lagi kay diha na nagsugod ang siguro ang mga yaw-yaw sa mga tao siguro. Nga nung nag-uban mo nga naman kay uyab siguro mga ingon ana. Sa mo to gipagtanggol ni Maris ang ihang kaugalingon. November 30 nag-issue na sila og statement, confirmed his breakup. Anthony Jennings confirmed his breakup with Jamela, citing personal reasons. He stated that he and Maris Racal were just friends and she was unfairly dragged into the controversy. December 3, Jamela publicly shared screenshots and photos allegedly showing Jennings and Racal's closeness, accusing them of maintaining a secret relationship during her romance with Jennings. Amo na to. Okay. Wako labot. Di papasa lang kunin mo ato tanan mo day kay labot. Ako'y labot. Mulabot ko gamay. Mulabot ko gamay. Guys, ako'y nakitaan ba, mga Facebook friends ako, nag-away na sila. Oh, nag-away sila? Oh, kay na may team Jamela o team Maris. Naay mo pagtanggol kang Maris? Naay mo pagtanggol kang Jamela? Naabod. Nag-away silang duwa sa comment section. Ako kay, ganan ko ni Badayon. Popcorn. Oh, naay nag-away. Oh, nag-away gyud sila. Naay nag-away kay ngano. Kanang duha ang side sa istorya. Ang isa ka side kay tama ra gyud daw nga i-post ng screenshot. Kay para matagan do ng mga cheater. Mo na ang first side. Ang second side kani si Jamela kanang kuan ra daw kanang sobraan ra pud daw kay dili man siya asawa. She's not a wife. She has no right to sa tawag ani humiliate people, not just one person, people in this private conversations. Naulaw gud ko. Kanang pagkakita nako sa mga screenshot, ulawa siguro makita ni Maris ang iyang mga private messages. Guys, padayon lang may istorya ni Kring habang maglakaw kumukog alcohol kay kanang akong ilong ba kay grabe kayo. O sige. Mo to guys. Why you leaving me? Okay. Nawa mga spray ko madunggan ninyo. Huy, taka naman ka. O, dili man na yung na paggamit og alcohol. Gispray niya yung naong og alcohol. Dili man na yung na. One more time. Nadunggan nila ang spray. Huy, sa kamot man na i-spray. Dili man na sa naong. Sa naong niya gi-spray ang alcohol.
Kay katol na gyud kayo ilong. Nag-inom naman ka kay si Tirisid. Kumana! Unsa ni siya? Kinsa man ang dahilan nga nun allergy si darling? Si Maris og si Anthony. Og si Jamila. Guys, Ulawan, ani siya? no? Naulaw Ani ni siya? Ako, di jud ko ganan, kabalo na mo ana, di jud ko ganan ang mga kanang kuan kayo, mga basa kayo, baba sa Facebook o sa mga Instagram o sa pa nga social media. Di ko ganan ana. Nay mo ingon nga, tama ra pud na nga i-humiliate nimo si Maris o si Anthony para matagam. Dili na nila buhaton na. Kay nasakitan ko, kailangan ako ni post. Nay mo ingon nga tama na siya. Pero para sa kuha, mas tama na siya para sa imuha, pero mas tama, in my opinion, nga pasagdan na lang na silang duha. Mao ba? Nagbulag naman kaha mo, you will she's a very pretty girl. She is. She can find a better guy. You must not know about me. You must not know about me. Can never know that you. Ay, na-connect na ko ba? Na-connect na ko. Kaya ang ato ang sister-in-law. Si Casey Blank. Si Casey Blank. Ni-resign siya sa trabaho tungod kay di siya ganahan sa iyang boss amo. So, ang ato ang gisuggest sa iya ha, go out with a bang! Itugan ni mo ang imong boss sa management. Nga toxic. So, mo to ang gibuhat ni Jamila. She went out with a bang. But our sister-in-law is very, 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 very buutan. She's a classy lady. She's classy. She ain't doing nothing. She just resigned without letting the management know about the toxicity of her boss. She ain't doing nothing. She just left and she's confident that she can find another job that's better for her. Ang iyahang kanta para sa iyahang kanhing employer kay, you must not know about me. You must not know about me. Ano siya? Katulga po na akong ilong. Pero anyway, si Jamila, basa siya. Para sa kuha, dili na ito niya kinahanglan buhaton. Kay, kabalo naman siya, kabalo iyang pamilya sa tinuod. Bahala kay ang iyang mga reason, ganong gi-publish doon niya ng mga screenshots, gi-collage pa jud. Surihan na to na. Ang iyadong reason kuno kay, naana doy mga negative sentiments that reached to her and her family and friends. Mao ba? Muna gusto do siya mag-speak out to clear to clarify everything and make my family and friends out of this mess. Margana ihang reason pero nobody cares. Tanawa gipistahan mo. Gipistahan mo. Actually nobody cares jud. Ako I don't care. Abot ko care mo. Maluoy man sad no, pero that wasn't the right move. Look at Rico Blank. Ay, uno. Rico, hala! Hoy, ang iyang pangalan kay Rico Blank. Go! O gani, maging Rico Blank. Karon lang niya na-gets, guys. Pawaon sa nato ni Sabi, halayas dali sa akong balay. Karon pa ko! Rico Blank! Maging ingon ni Eden Blank, Rico Blank. Wala na-gets, guys. Karon pa ko, wala Eden Blank. Karon pa ko. Anyway. Mo gani na, tanawa si Rico Blank. He's a classy man. Although, I have another opinion about him. Why is he like hanging out with a much younger child? You know? That's another story. Pero actually, gitopic na nato siya sa Age Doesn't Matter na to na episode. We had an episode about age difference. Istorya ka na to na siya? Yes. Anak ko, si Rico Blank, nahimo na niya ang hinahanap-hanap kita nga song. Wala pa na anak si Maris. Ay, uno. Rakal. 7 years after pa, di pa na anak si Maris Rakal. Na nag-hit na ang hinahanap-hanap kita. Uno. Mo ba na ang adik sa'yo? Mo na? Mo na? Awit sa atin. Mo na? Tama. Lang sawa na sa'kin mga kwento. Moto. Moto siya. Guys,
para sa ko, wala nang tato gibuhat ni Jamela. Unta, jod lang. Kay tanawa, gipistahan lang siya, gihimo lang siyang, karon no, nabaligo ng storya. Siya na noon ang gibash. Kay nga no, naamang gyud goy mo pagtanggol sa artista. Ilaha mga fanatics. Guys, wala ko niingon nga unta wag i-post ni Jamela to kay ni kampi ko kamaris. Lahi gyud ako ang mindset guys ay. Ang mindset ni Darling kay ang well-being ni Jamela. Unta wala na lang niya gi-post kay para wala tahimik iyang life. Walay stress. Karon na stress na noon siya. Tanawa, naapay mga fears of kasuhan daw siya o kanang whatever. Pwede man good. Cyber libel man to. Ay, dili cyberbullying. It's not cyber libel. Defamation or dili man cyber libel if it's true. It's true man. The screenshots are there. But it's cyberbullying. And we already have a law about that. So unta sa imong well-being, luoy na gani kaayo ka. You're hurting. Gipasamot pa jud nimo. Nasamot na hinuon. Kay gibash na hinuon ka sa ilang mga fans. Basi confident kay siya pag i-post ko ni mabash jud si Maris o si Anthony. Confident siya. Confident siya na mo nang may tabo. Actually, you cannot control people. Pero naaman po hinuon na nag-success man po siya. Nag-succeed siya kay ngano naman kuy duha ka friend lagi sa Facebook. Nag-away sila. Naadyo ni kampi ka Jamela, na po ni kampi kang Maris. Nag-away jud sila guys. Gipabasa na ko sa iyahang post. Kung tanawa ni kay nag-away akong duha ka friend. Nag-away akong duha ka friend. Nag-away ako. Ato gibasa na mo. Naglalisay jud sila sa comment section. Amazing. I love that for them. Yan napa ko isa ka opinion. Daghon kay kog opinion guys. Kay opinionated mo ko nga tao. Mao na naghimo mi og podcast kay opinionated siya na tao. Speaking of opinion, nag-comment kog opinion sa VA Davao na group. Giaway ko dito guys. Giaway siya guys. Luyan wala. Okay naman, I can carry myself. Wala mo ko niya gi-replyan. Asa naman to siya? Kapoy na siya. Di man pong kamundang. Kaya nag-ulan naman ang comment ako dito. Hello. Gananan ako dito. Anyway, napa ko isa ka opinion. Duha ka opinion. Sama ni mo opinion. Kanipod si Kuan, Maris Racal. Day, tabisaya man gyud ka kasabot ka sa Kuan, Pero di man na siya mo tan-aw ning dili ni advice. Dili man na siya. Ang ako alang ba kay kanang kung magkuan gani ka, mag public apology gani ka day. Ayaw panghugas. Hala, wala na ko nabasa wala na ko natanawan niyang video. Buguan ako, oy. Dili acknowledge niya ko murag ni angkon man siya nga na siya mali nga na-acknowledge siya ba nga murag nag-cheat siya kay Rico. And naay context na yung ana sa iyang apology statement na video. Pero nang hugas siya ni ana siya nga God knows, I asked him a lot of times or multiple times kung sila pa ba ni Jam. So gipasangilan niya si Anthony. Gipasangilan niya si Anthony. Dahil, para sa kwa, dahil, angkuna na lang diretso. Para wala na kay madungog bash. Dili, gisugo na siya sa management. Feeling na ko. You are a human, right? You have your own thought process. You have your own frontal lobe. You have your own brain. You have your own heart. You can decide whatever you want to say. No, I don't care. Gitanggalan na ba daw sila og endorsement. Sumala pa, I don't know how true. Pero sumala pa, nananggal na daw og endorsement ang... Para sa ko akong nag-upload, mas maayo gani, wala lang kanito bag. Kaya nahugas siya, no? Mayong wala nito bag. Di ba ang style sa mga artista sa una, kanang pag na mga issue-issue, ginapa, ana, para dili na mo kalat. Dili, gyud ka mo tubag, just let it die down. Kay kung mutubag pug ka, mas mo kalayo, mas mo nagbutang ka og alcohol sa ilong. Lisa mo. Wala man, naarang-arang na. Ay mo, nang gibuhat. Nga, siya? Namula. Syempre, lain pod. Rudolph the Nata sa theme karon guys, Christmas gid ay kay na Rudolph the Red-Nosed Reindeer na ko. Ay, sa kanos pa ni mawala. Anyway, para sa ko ang Maris Racal. Una, wala na lang ta ka nagpa-interview. Pero since nagpa-interview na lang man ka, akong wish po unta-unta, wala na lang ka nang hugas. Iyahan na lang untang giangkon. Giangkon na lang niya, ako po, nagkasala po ko, ana ba? Wala na siya ningon, pero wala na lang unta kay ngano. Magka-disconnect man gud na kay pag ingon nimo nga God knows I asked Anthony kung sila pa ba ni Jam. Na mag-screenshot day. Na nangumusta ka dito, ginapa-delete nimo, mga ingana. Meaning aware ka. Nga sila pa.
di gyapon mag-connect. So unta wala nag-apologize ka pero wala na lang ta kanang hugas pod. Iyahang gi-blame si Anthony sa tanan. Oo. Tanawa ko si Anthony, howd kayo? Unsa man yang giingon? Nag-apologize siya mga 20 seconds. Unsa yang giingon? Sorry daw sa dalawang babaeng sinaktan ko. Mo lang. Wala na siya explanation. Mao na to, wala ko ni admire siyang gibuhat pero mo to siya ang tama nga press conference. Apologize lang niya, move on. It's not tama, but it's the better apology. It's the better apology because he didn't need to explain. He just acknowledged that he broke two hearts. Where do broken hearts go? Ay, di ba na may kanta na kuan? Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo mga to guys. Kabalo man nakakanta. Paborito ba na sa tong kuan? Isa ka angkol sa Bijuki. Kisa nakanta na si Ariel Rivera. Si Ariel Rivera, dili. Si Martin Rivera, dili. Kisa nagkanta na guys, tabang idumi. Ambot, kinsa na. Sana dalawa ang puso ko. Ay, pila rin pag-google. Guys, ang tinuod man gid nga salaan ni, wala mong gilain kundi si Anthony. Budgie Dasig and Jano Gibbs. Si Jano Gibbs di oy. Uy, natay mga comment. Ana si Eden Blank. Si Rico, di lang kay bawo mo screenshot. Katiguwa lang naman ko daw. Ay, 33 pa iya, cellphone, 3310 ba sa Nokia. Tapos si Nathaniel Blanc, ana siya, dapat mo ni giingon ni Maris. Yes, tinuod to tanan screenshot. I'm sorry. Ano na lang? Ano na lang tato. Kay murag namasa siya bag sala. Di ba ko ganan ana? Kana mag-away lain guming. Siya ba? Lain siya. Pag mag-away mi sa kumbana guys, ngani ni siya paminaw Nathaniel Blanc, comment na po garon. Pag mag-away ni siya, di ko ganahan pag mag-sorry siya pero pakapinan pa niya istorya. Ngano na pa may pakapin? Di ko ganahan. Ana mo nang ningon ko nga may pag nag-sorry ra ka Maris pero wa nimo gipakapinan. Baka nang namasa ka, namahid kag sala. Nang hugas kag kamot. Ana, nang hugas kag kamot? Dapat nag-sorry lang ka pero tama to nag-sorry ka di. Mas admirable good siguro kung iyaha lang tong giamin. Ingon anak ko. I did that. I did all that, but I'm really sorry that I hurt you. Pero lagi ang imong pagkaingon. Ing anak ko. Ing anak lagi. Hindi ako pasabot. Ingon anak ako. Kanang, ano siya tawag ani? That's me. Una-unahon ko sa lalaking mahal ko. Pero, I'm sorry kay wala, di ko kabalong, dili gihapon di. Pero I'm sorry kay nasakitan ako si Jamela. O si Rico Blank. Yang ko rin na to si Rico Blank. Fan jud siya sa dili ni advice. Moto. Unya ka na si Maris, guys. Dili lang puta manghugas pod. Niagi man ta sa dili parehas ka Maris ha. Wa ko nangilog oy. Wala. Wa ko nangilog. Wa ta nangilog. I've never done that. I ain't never done nobody. Thankfully. Gratefully. Wala ko nagibuhat pero flawed tang tanan. We are all. Kasala. Pero wala ko sa to? Smoke then wala jud ko kay ngana guys. Wala jud ko kay ngana promise. Naol. Wala jud ko kay ngana. Naol. Pero flawed ko. Nakoy laing side of me na mga flawed, mga nakoy mga sala sa una labi na tong bata pa ko. Dagan ko sala, dagan ko gibuhat sa akong mama. Dagan ko kuan mga pabuyag. Tama. Kay mo agi magitag ka ng mga face nga kanang badlungon. Naagid tay mga kanang mga 20s. Nato na mga edaran, naagid na kanang mga teenagers to 20s nato na mga edad. Naagid na. Mga pabadlong face. Maagi ta ana. Tinuod na siya tama. Wala man ako gi-judge si Maris nga gibuhaton niya ng mga smoke then or kanang mga single man siya kuno. Single man pod kuno si Anthony kuno sa iyahang pagkabalo kuno. Sa iyang pagkabalo kuno, sa iyahang perception kuno, di ilahan na. Pero ang ako alang kay dili lang pud ta kaayo murag bash na muratag ka ng mga kuan no. Murag limpyo kay tanong. Nga perfecto jud kaayo ta. Para sa ko unta wala na lang ni na news kay wala jud ko pakialam. I don't care about them, but it seems like people are invested. They are. They are. Kabalo nga, pag mata na ko sa kabuntagon, kaya mag-prepare na ko o breakfast sa ako ang husband ug sa ako ang anak.
Wala ko ka-prepare dayon kay nag-ana ako og cellphone. Unsa naman ni? Wala ko nakapanglungag, focus kay ko. Si Jamela o si Anthony si Jamela o si Anthony Jennings o si Maris usa man ning mga screenshot. Gagmay pa jud kayo screenshot kay collage. Gagmay kay screenshot kay giana-ana pala ko. Guys, wala jud ko pakiya hantod nakit-an ako ang video ni TG, si Thailand girl. Dito ko na-invest ko didto. Kay nanawagan siya sa tanan daw moving forward sa tanan daw na mga mo pagawas og issue. Nadoy sundon nga mga requirements. Number 1, dapat kuno nga i-publish ang issue kanang sa normal nga oras. At a reasonable time. Reasonable time. Dili daw kadlawon. 12, 12 isang gabi. Alas 12 sa gabi, nag-post si Jamela, guys. Wa katulog ang mga marites. Di, siyempre, na kulang agtulog ang mga chismosa. Wa sila katulog, guys. Ang ikaduha daw, kay Gimay day do niya. Lisod do kayo magbasa, kay siyempre, kung i-story ni mo ang pagka-publish sa chismis, mo post pa ka. Para mo post po ang ano. Okay, magdagan man. Di siyempre, ano ba? Dapat gi-post to kay para dapat na lang posted siya as a post. As sa a wall, post. sa feed. Dili kay Gimay Day or Gi-story. Ang ikatulong nga reklamo ni TG, upunta, i-follow do ang instruction sa sunod. Dapat daw, dili i-collage. Kay nga nung gi-collage man jud to. Hanap na gani ang mga screenshot, gi-collage pag yun. Lisod ka ayo pagbasa. Una ang isa sa dahilan nga wala kay ko nagka-interest. Daot ba tag mata no. Makuan ko si Kring-Kring anong hayag do kayo ako ang kanang screen ba sa ako ang laptop. I need it bright kay I can't read. White lady ka. I can't read pag ngit-ngit. Ay bitaw pareha ra man punta. Ganahan man malibat ko. Nya guys, lisod kayo basa mo tuwa ko. Sa man magsugod ko basa dili na lang guys. Ako kay gamay kayo ang screenshot. Gamay kaayo. Hanap pag yun. Sinakda kay kung ano ning kamot gyud. Mao gani no. Naning kamot siya iya jung gi zoom. Yaman ingon gud si kuan si Maris og I'll touch myself na lang. Ay tama di ingon po siya. Can't keep my hands to myself. Ay naingon da siya I'll touch myself na lang niya. Na siya kay touch myself na lang. Kay, sa to, hot daw si Anthony Jennings. You're hot pala in person. Siya. Ba? Ulo kay na, no? Ulo ka, ayaw mo ganina. Ka-private ba? Ano yung mga messages? Uy, ka-ulo ba? Guys, kung makita lang ninyo among messages sa kung ba na, mabiral jud do. Normal lang man na siya. Ang dili lang normal kay naalagi uyan. Ang dili normal kanang i-post. Ngano i-post man? Ay, opod. Tama pod. Ayo i-post. Unta no wala i-post. Lagi. Pero wala man po minalagot. Ako personally wala man ko nalagot kang Jamela, no? I mean, wala man ko naglagot. She had to do ang mga uban man good. Kay katong friend nimo nalagot ba ya kang Jamela? Guys, grabe ka kuan. Intense kay sila sa comment section. Mao gani no niya. Nag-away jud sila. Ni ana gani siya nga. Ma'am, irisin ni mo day. Happy na ka day. Wala pa gyapon ka move on. Ana ba siya? Naminaw to siya. Tanawa na. Okay lang. Nag-away gid ako mga friends guys. Wala man. Nag-away sila guys kay katungod lang ka Jamela ug Maris. Mao gani no. Nagka-intense na kay sila sa comment section. Dagan tayo ila exchange. Ako kay ko kanang na-happy ko. Kinakita na ko ilang mga pag-away sa mga comment section ko. Tanawa. Diba? Bibo kaayo. It's so meaty. Malaman. Unya guys, kanang kuan ba kanang napakoy ingon. Kita gani millennial naman gud takring no. Nga naman. Dili yata tamo yung ana. Kita. Dili man ko kaingon although sa pagkakaron dili ko ingon ana kay dili ko gusto daoton kay dili ko gusto mangdaot ku Andred wala siya kanang maayong resulta. Unya ang sala man gud tanan si Anthony. Siya man nagsugod tanan ani. Mao gani no. Kay pwede man gud mo tingala bito ko ana guys kanang mga artista ba. Ginaunsa na nila na dili ma-develop sa isa't isa na sila mga kissing scene, na sila mga bed scenes, na sila mga intense kayo na mga scenes. Dapat howd ka mag-compartmentalize. Howd ka ana ba dapat no? Lisuda na like mao na dapat nga method acting.
Mao na yung method acting. Pwede ba na malikayan? Tanawa si Jennifer Garner o si Ben Affleck. Nagka-develop pa yun sila. Si Brad Pitt o si Angelina Jolie. O sa Mr. and Mrs. Smith. Diba? Mobile lang nagka sila guys. Kay nailog si basta mga Jennifer Looy. Ay, pero dili po. Di kay, di ba, katunga time si Brad Pitt manong si Jennifer Aniston kasado. Kasado. Mag-asawa. Pagsulod ni Angelina Jolie sa scene, kaya sila film ni Brad Pitt sa Mr. and Mrs. Smith. Nailog. Nailog. Ni Angelina Jolie. Nya karon murag wa man nagkasal, kay nagkasuhay. Mura magwalay gipagsamahan. Murag way mga anak. Nga anak ba niya? Ginaon sa kuan na ganina mga A-lister na ganina ng mga celebrities artist. Si Brad Pitt, Angelina Jolie. Unsa na lang si Maris? Di ginakapugong. Di ginakapugong kung magkindat-kindat ang ganaan na si Anthony Jennings. Di siyempre, di mo mamada. Saon man niya kumuana po sa imo si Maris Racalsa. Niya nagay kong naknak. Tanaw siya sa mga message ni Maris Racal sa screenshot. Matanaw basahan ni siya, I'll touch myself na lang. Ngig pang kung ikaw sendan Unya nag-send pa dito si Maris og selfie. Selfie nga kanang murag pang-akit. Pang-akit na selfie. Ginan ako sinak pa kung makadawat kag mga message ng ana sa babae nga dili ako. Dili gyud ka kabalibad. Lisod da balibaran. Dili na lang. Kung ang babae mismo mo ingato ba kanang I'll touch myself. Dapat mo balibad gyud. Kay like I said, dili man na mo iwasan ang mga Maris sa kalibutan. Pero ko nga, kung ang babae persistent yun, way lalaking makalikay ato kring. Dili, naagyod. Ang akong bana, giing na nako na siya daan. Naagani mo yung anak sa imo ha. Ayaw na patuloy. Nag-istoryahan na mi anak. Kay anak ko, in light of the Maris, naglagot na si Junip kang Maris Racal kay bullshit man yung bahanan ni Uy, na viral man inawa, nakasabaan na lang ta sa atong asawa sa lugar. In light of the Maris Racal and Anthony Jennings issue, let me tell you something. Anak ko sa'yo, let me tell you something. Naagani mo message sa imo ha, dili na pwede na ingon anak. Kung naaman galing mo closeness, it has to be kanang the same closeness with everybody. Wala dapat special treatment. Bitaw. Dapat mo pugong ka sa imong kaugalingon kay dili man na maiwasan ng mga Maris sa kalibutan. Yung do ka Junip Dili man na you have to control your emotions. You're not an animal. You're a human being. Kuan man gud na commitment is a choice. Yes, it is, and it's hard work. Ganino. Basta pag mo ingon ko anak pang kunay mo kuan ana siya nga. Na naman ko'y kabit ikaw. Ako do kabit do kunya guys. Nado siya uyab ako do to, nado siya asawa ako po do to, na po do siya kabit ako lang do gihapon to. All in one. Kuan. You're every woman. I'm every woman. It's all in you. Anything you want. Uy ba mga copyright na punta diri. Uy. Daghan ka ay tag range diri ba? Dili, kamong mga visit ni mga Anthony sa kalibutan. Naaman gyud mga Maris. Dili naaman gyud mga Maris. Kanang kung mga single kay given na single. Wa pa man ang katul sa akong ilong. Given nga single ha, naaman gyud mga ingon ana nga tao na kanang mga bigaon. Not in a bad way. They're just bigaon is not necessarily a bad word in this case. Nga naman di og bigaon. Bigaon, good. Okay man po. Basta yung mga friend na bigaon, suportahan ta mo. Pero ayaw lang yun na kanang nakay in a relationship tapos mag-ingon ka na, I can't control. I really like her. I can't control. She's throwing herself at me and I can't control myself. Anthony, kung nanguwag na gani si mo si Maris, nanguwag na gani si mo si Maris, ang tama na imong gibuhat, gibulagan na dayon nimo, sa wa pa ka magsugod og reciprocate. Gibulagan na nimo si Jamela. So there are two paths for Anthony, no? Kung ganahan gyud siya kang Jamela, kung iyahang gina respect and nurture ang ilang relationship, dapat niiwas siya kay Maris. I'm sorry, I gotta set some boundaries, girl. I cannot do this. Kung murag interesado siya kang Maris, sige, bulagan niya si Jamela nga before pa siya nag-reciprocate. Two paths. Pero dili man pag kakaingon ka nang dili ka control kay she's throwing herself at me so I can't control. I'm like a dog. Na may level up ana ang uban kay di ka balo makigbulag no patyon na lang nila. Uno. Dagan kay na sa US si guys. Chris Watts. Si Chris Watts katong sa Netflix nga gihulog niya sa kanang tangki ang iyang mga anak. Lainag batasan. Dagan kay na kay isa ba sa akong favorite podcast kay Crime Junkie.
kanang dagan kayog ka ng mga bana or asawa. It goes vice versa. Nga kanang maglisod sila makigbulag, patyon na lang nila. Di ko ano. Oh. Guys, it's simple. If you are attracted to another person, just end it with your current person. Pero naman mo ingon nga sana dalawang puso ko dahil mahal ko kayong dalawa. Mahal ko kayong dalawa. Sana dalawang puso ko hindi na sana nalilito kung sino sa inyo na ay isa. Bakit ngayon ka lang patay lain na nakakanta dumating sa buhay ko pilit gani pangkabit ba no? Unsa pa ganay na mga pangkabit? Kani My Little Secret. Ay, uno! You're my little secret, and that's how we should keep it. We should never let them know, never let them show. If you know, like I know, we should never let them know. Ay, napaisa. Unsa man? Very recent by SZA. Unsa ganito? My man is your man, her is her man. Tuesday and Wednesday, Thursday and Friday. Ikaw sa imo niya, sa ako siya, to the weekend. Kanang isang linggong pag-ibig. Kabit-kabit po na. Ay, dili. Lunes short fling. Tayo. Short fling. Nakuan siya, na F-boy siya. Na F-boy siya. Sige. Guys, akong naong nagikadol. Ning spread out siya sa akong cheeks. Ang poll na to karong adlaw. Pang tabangi ko sa akong naong bang. Ang poll na to karong adlaw si Team Rico Blanco. Dagan tag poll guys. Dawa. Na may Anthony. Apilon pa ba si Anthony? Wala naman siguro na mukampi sa iya. Bullshit siya. Siko na lang, Team Jamela. Tanaw ba ninyo tama yung gibuhat? Nga gipang bulgar niya tanan. Niya tanan dito sa Facebook, ay sa Instagram. Yung gipang bulgar dito tanan. Tama ba to? Vote in the poll! Guys, kay kisa mo nga team. Team Jamela? Yes! Team Jamela ko. Tama to yung gibuhat. Nga gipost yang ipang-expose. Tanan si Maris, si Anthony, o ang naitabo kang gitu-time niya, si Anthony, si Rico, gusto ba na? Tama tong gibuhat ni Jamela. I support her. She was hurting and that's her outlet. That's her revenge. Okay, and Team Maris. Mauna ang inyong poll ha. Team Maris, tama si Maris. Asa dapit. Kuan ka nang. Nga nung mga expose man ka og private conversations. You're not even the wife. Why are you humiliating me with the That is private. That's private conversation. You humiliated me. Everyone bullied me now. Masa itong gingon ni Maris, kapag lalabas ako, I feel naked. Naked? Ano siya? I feel embarrassed. Dili, ambot sa itong gingon, basta naradra, somewhere along those lines. Og, ang imong pangutana? Sa inyo masultian ni mga pagkitabo Pag-comment ra mo diha, asa mo mag-comment sa Spotify, sa YouTube, or sa Facebook. Guys, pag-comment mo sa ako ang Christmas tree nga nasa side. Kuya, kaayo siya. Kay nana siya Christmas tree. Ako wala pa yun. Guys, katulki akong ilong. Si tambal ani guys, sa apple cider. Si Teresin man kaya. Masuko na siya guys. Dili, okay raman. Naanad naman ko sa yung apple cider. Naanad ako, ana. Guys, pula na kay kong ilong. Sige. Outro na. Ay, usama, mag-outro na ta. Guys, mag-outro na mi. I'm sige, so glad na that you tambay-tambay here. Thank you so much sa ipagtambay with us tonight. Salamat kaayo, guys. Let's see each other again next weekend. I don't know when, like, if it's... Salamat kaayo, guys, sa pagtambay sa amo. Guys, i-share doon yung episode, guys. Sige daw. Dili may magbabay kung dili i-share. Gani, di dito mahuman diri. 9 hours na mag-live. 9 hours na mag-live, guys. So man, nagiton ko ninyo, matuog ko, mag-live ko. Kitaan ko ninyo matulog. Guys, katulki akong ilong. Sige na, i-share na ni kay ngano. Pag ma-share ni, dili na mo katulak kong ilong, guys. Ay, hala, maudi ay na ang dahilan gani katuli mo ilong. Walay mo share. Walay mo share niya. I-send ni kang Maris, kani nga video. Kasabot man na siya.
i-send ni Maris Racal, i-send sa iyang Facebook page. Maris, tanawan ni, istoryahan, gilibak ka ni Darling o Kringkay. Kaya na, guys. Kaya na ako si Maris, kaya na ako na siya. Share na. Wala sila nag-share. Wala man din mo nag-share. Dili na lang. Oy, napamiingon, guys. Katubi to ang kuan, katong Christmas get-together. Ay, uno! O, basig, gusto mo appeal ba? Ayaw mo kaulaw. Ano maulaw man mo? I-message lang mi sa Facebook page na mo, Dili ni Advice Podcast. I-message mi, Ling, pwede ko mo uban sa inyong Christmas get-together? Dili, pwede. pwede. Ay, naapa man po ay si Kuya og si Casey, so 8 natakabok. 2 slots remaining. Dili, ningon din sila mo, uban sila. Dili, ako i-invite. Ay, okay. Ay, pwede man masking pila. 200 mo kabuhok, fine. Let's go. Buwak. Let's go to Almendras Gym. as a concert. Dili, basta, uban mo guys kay, basig di gusto mi mag-live, ano? Dili ko Di ka? Kaya para makafocus, tas party-party. Oh. Stricta li siya, guys, no? Gusto ko mag-focus sa party-party. Stricta kay siya. Sige na, tara na, mag-outro na ta. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Like I said, like we said, like we've all been saying. Ano sa pagkanito? O niya, pag-subscribe na lang po para ma-notify sa mga latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app. Dili ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions or gusto ba mo muuban sa mong Christmas gathering? Please reach out to us. Don't worry. Your submissions will be screenshotted and then we will post it. Charot. Dili ko si Maris. Dili ko si Jamela. Submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor or go with us sa Christmas gathering, go to diliniadvice.com or among Facebook page Dili ni Advice Podcast. Yay! That's all, folks. Thank you so much. That's all, folks. Abdi. Mukanta sa mig last song, guys. Natay last song. Mura doon ni Gradyo. And this next song is from Mariah Carey. Nagdungan. 3, 2. Ayun, saman. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents. I need the Christmas tree. I just want you for my own. Naluyan ako sa akong ilong, guys. More than you could ever know. Naluyan ako sa akong ilong. Make my wish come true. Saba naman. Tama na. Bye, guys. Bye. Bye, bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye.